Genesis chapter 10 verse 1. Kinimao ang mga kaliwatan sa mga anak nga lalaki ni Noe, si Sem, si Ham, ug si Japhet, ug kanila nga tawo ang mga anak nga lalaki sa humana ang lunop. Verse 2. Ang mga anak nga lalaki ni Japhet, si Gomer, si Magog, ug si Madal, ug si Javan, ug si Tubal, ug si Mashek, ug si Tiras. Verse 3. Ug ang mga anak nga lalaki ni Gomer, si Ashkenaz, ug si Ripat, ug si Togorma. Verse 4. Ug ang mga anak nga lalaki ni Javan, si Elisa, ug si Tarsis, si Kitim, ug si Dodanim. Verse 5. Tungod ni ini kanila gibahin-bahin ang kapupudan sa mga nasud sa ilang mga yuta, ang tagsa-tagsa sumala sa ilang sinultihan, sumala sa ilang mga panimalay sa ilang mga nasud. Verse 6. Ang mga anak nga lalaki ni Ham si Cush, og si Mizraim, og si Phut, og si Canaan. Verse 7. Ug ang mga anak nga lalaki ni Cush, si Seba, si Havila, ug si Sabta, ug si Raama, ug si Sabtecha, ug ang mga anak nga lalaki ni Raama, si Seba, ug si Dedan. Verse 8. Ug si Cush, nanganak kang Nimrod, kini misugod sa pagkahimo nga gamhanan sa yuta. Verse 9. Siya mao ang tigpangayam nga kusgan sa atubangan ni Jehova, nga tungod niya na kini ginaingon, sama kang Nimrod nga tigpangayam nga kusgan sa atubangan ni Jehova. Verse 10. Ug ang sinugdan sa iyang gingharian ang Babel, ug ang Erek, ug ang Akkad, ug ang Kalne sa yuta sa Shinar. Verse 11. Gikan ni adtong yuta miadto siya sa Assyria, ug nagtukod sa Ninive, ug sa Rehoboth, ug sa Kala. Verse 12. Ug sa resen sa taliwala sa Ninive ug sa Kala, nga mao ang lungsod nga dako. Verse 13. Ug si Mizraim nanganak kang Ludim, ug Anamim, ug Lehabim, ug Neftuhim. Verse 14. Ug kang Patrusim, ug Kasluim, nga mao ang kagikanan sa mga Filistihanon, ug kang Kaptorim. Verse 15. Ug si Canaan naganak kang Sidon nga iyang panganay, ug kang Het. Verse 16. Ug sa Hebusehanon, ug sa Amorehanon, ug sa Gergesehanon. Verse 17. Ug sa Hebehanon, ug sa Arasehanon, ug sa Sinehanon. Verse 18. Ug sa Aradihanon, ug sa Samarehanon, ug sa Amatehanon, ug unya na nagpatlaag ang mga kabanayan sa mga Kanaanhon. Verse 19. Ug ang utlanan sa mga Kanaanhon nagsugod sa Sidon, sa magapaingon ikaw sa Gerar, ngadto sa Gaza, sa magapingon ikaw ngadto sa Sodoma, ug sa Gomora, ug sa Adma, ug sa Zeboim, ngadto sa Lasa. Verse 20. Kini sila mao ang mga anak nga lalaki ni Ham, sumala sa ilang mga kabanayan, sumala sa ilang mga sinultihan, sa ilang mga yuta, sa ilang mga nasud. Verse 21. Ug kang Sem, ang amahan sa tanang mga anak ni Heber, ang magulang anak nga lalaki ni Japhet, kaniya usab may mga anak nga nangatawo. Verse 22. Ug ang mga anak nga lalaki ni Sem, si Elam ug si Asur, ug si Arphaxad, ug si Lud, ug si Aram. Verse 23. Ug ang mga anak nga lalaki ni Aram, si Uz, si Hul, ug si Gether, ug si Mas. Verse 24. Ug si Arphaxad nanganak kang Sala, ug si Sala nanganak kang Heber. Verse 25. Ug kang Heber nangatawo ang duruha ka mga anak nga lalaki. Ang ngalan sa usa mao si Peleg, kay sa iyang mga adlaw nabahin-bahin ang yuta, ug ang ngalan sa iyang igsuon mao si Joktan. Verse 26. Ug si Joktan nanganak kang Almodad, ug kang Sheleph, ug kang Hazarmaveth, ug kang Jera. Verse 27. Ug kang Hadoram, ug kang Uzal, ug kang Dikla. Verse 28. Ug kang Obal, ug kang Abimael, ug kang Seba. Verse 29. Ug kang Ophir, ug kang Habila, ug kang Jobad. Kining tanan mao ang mga anak nga lalaki ni Joktan. Verse 30. Ug ang ilang Pinoy-anan kutob sa mesa hangtod ngadto sa mulakaw ikaw paingon sa Separ, ang bukid sa Sidlakan. Verse 31. Kini mao ang mga anak nga lalaki ni Sem, sumala sa ilang kabanayan, sumala sa ilang mga sinultihan, diha sa ilang mga yuta, sa ilang mga nasud. Verse 32. Kini sila mao ang mga kabanayan sa mga anak nga lalaki ni Noe, sumala sa ilang mga kaliwatan, sa ilang mga nasud. Ug niini kanila gibahin-bahin ang mga nasud sa yuta sa humanang lunop,